Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nagsabot sa si Wilma og Vic nga magkuha og laing katabang nga ikauban ni Aling tungod kay nagpanglimot naman ang amahan ni Wilma. Mahigayon nga mawad-an kini sa hustong panguna-una. Hinungdan nga gibati og kabalaka si Victor. Samtang niya pa ko, papaulion ta siya ng Aling silang probinsya. Sige, love, unsa ka manarbaho ko? Di na mahimo. Love, kinahanglan ba ya nga may kaabag ka sa itong mga pills? Nagkabaya ka bayranan, kuryente, tubig, ang bahay, uban pa, tugti na lang ko, please. Magkatabang na ko si Feby. Kung may lain tang helper, please manarbaho na ko, please. Gusto ko magkatabang ni mo. Tugutin ako ba? Dili lagi, Wilma. Dili. Dini ka lang subay. Ug mo at timana ang atong mga anak. Please lang, isalig na kong tanan. Magkayo ko pa ang atong mga bills. Sige, ikaw mahibaw. Tuyo ko lang unta nga makatabang nimo. Di man tingali dautan kung isugyot ko nimo nga manarbaho sab ko samtang lagsik pa. Love, please, susto na. Iko na. Ay naggusultihi pa bahin na. Usbon ko, kaya ko ang mga responsibilidad sa itong pagpuyo. Ug mao'y responsibilidad sa nimo ang atong mga anak. Vic, Kung ang pabaya na sila, duha pa lang. Kung ang panagduha. badiha, taliman lang kada. Di ba may atong sabot niya to? Nga tumanon ta ang gingon sa Biblia nga go to the world and multiply. Love, patyon ko nimo. Oh, pat yun si Kalabi. Da. Kusi ba ito nga daang kuhit? Ah. Bibi mo bawas ko. Kung makapas ka. Oy! Bantay ka? Hindi na ganun rin. Bantay kag maabsante ka, ha? Ayaw mo pag-ingat, oy. Natuog ang inyong inahan. Pa? Sir. Sir, di aralinong agsaging, sir. Oy, day Wilma, nagpaluto sa papa mong saging? Di ara, mangaon ko no sila sa mampile. Sige nang. At timanan si Papa, ikaw na may baon niya. Love, marami grabe naman si Papa. O talagang ko ni mo, kinahanglan gid nga magkuha taglaing magkatiman niya. Kini na magkaya pa rin ng Aling. Okay, rada ko, Sir Vic, oy. Day Wilma, kasabot na ko sa mga lihok ni si Romy karon. Murag wala nagayod siya sa gusto panguna-huna. Murabag. Di ang ng aling. Mao pa? Ay, kuanday. Maingon-ingon gayud ana. Pero usahay sa binuon, maayo man siya. Pero mag-inusara lang siya. Nya maginuktok. Oy, mutumaw gyud ang iyang sakit. Magyaw-yaw nga. Murag na ay ikasulti. Ginoo ko. May Alzheimer si Papa, lab. Naingon siya tungod sa pangidaron. O may debate sa silawas. O may biya na sa si mama mo. Mao nga ng Aling, mintras niya pa ko, pagkuhag lay kauban mo din sa bahay ng kadang kailan ni mo o magkasalig sa ta. Human mo katiman ni Papa nang magsulti niya ta. Sige, pagkanawa na siya. Oo, day. Tawag sab si Sir Ruby kay o. Nay, tanawa, gikuha ang bunsay nga tanong. Unsaon man na niya? Nangatuan nang tingalik ihog na niya sa race. Oo. Ay, sir! Sir Rume! Nga nung gikuha na ni mong tanong. Sir? Sao na ni mo, oy? Gusto og misita si Ma'am Philly ni mo Aling. Irigalo ka ni niya. Ibutang na ko sa iyang lubong. Yaing naunya si Wilma. Magkuyog mi pagduaw kang mama niya. Ay, oo, sir. Sultihan na ako sa Wilma, sir. Sige. 'Sige. Nagkuyog na pagduaw ni Mama. 'Di ba? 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 'Di ba?
Dugay na tuod nga wa ko makaduaw sa lubong ni mama pa. Muuban ko lab. Arusad, magkadua usab ko. Arusad matamunuaw. Pa, kanus aman ta maduaw sa lubong ni mama. Kanus ba itong iyang birthday? Papa, oy. Sige nag-aling. At imanaon na siya. Dala siya sa kumidor. At tupakan anang. Tala si Papa Rumi sa silong lab. Naguhat na. Tigaligod sila siya masuod sa noon na adto. At na bitaw ta. Kanawag ko na ka. Musunod ako. Tugunon ko na sinang aling bahin sa mga bata. Ay pagdugay ha. Tigaligod niya sa puto na sa si Papa Rumi. O lagi. Muna ko, lab. Sige. Angay tuot na may kaabag na ko din eh. Ingon man sinang aling. Nang aling? Nang? Di ara ko, day. Napakatulog ko ni Bibiglina. Di ay. Sige, ato na minang. Ayaw pa ka na oga sa lindo nang ha. Di man sa may magdugay sa menteryo ni Papa pa. Oo, day. Nga, sige na lang mo. Ako di bahala sa mga bata. Nagkauntos iyang snack si Dudong Lindon. Sige nang, ato na mi. Hello? Oh, Mars! Mars, tawag lang mo sa please. Manuaw ming mama sa menteryo. Sige, mutawag ko usab nimo kay anugon kaayo og dili mo pahimod sa ning trabaho Di ko gusto nga maadto ni Glain. Mars, gahawat na ko si Vic. Unya na ta mag-chika, please. Sige na. Bye na ha. Gusto sabyod unta ko makatabang ni Vic. Ug aron sa malingaw ko. Pero di ko musupak ni Victor. Di ko gusto nga mahiubos siya nako. Igahin ko na lang ang tibok kong panahon sa among mga anak. Dugay kang nanaog lab. Kisa ba itong itubag mo sa telepon mo? Nakadungog di ka pa, Green? Dungog kaayo. Kisa to? Si Mars Fabi. Atong kumari ba? Isa ba to yun? Nagumusta lang. Nako, og nimo. Og ingon man sa iyang mga inaanak. Giingnan ako nga okay ra kaayong mga bata. Og hapit na sab ka mo biyahe pa ingon sa laing nasod. Sa imong trabaho ba? Para. Una doon. Ha? Nga naman pa. Para lagi. Nga naman pa, mangihi ka? Na ay nagtinda og pizza. Gusto ana sa Philly. Anak ko. Ay, Ginoo. Kaluoy sa kong amahan. Dato ay nanindag pizza ko. Palitan na to, love. Di gutom sa binuong ko na. Sige, love. Ako lang mo palit. Pa, dinhilang ka ha. Magpalit ko pizza para ni Mama. Apili og soft drinks, day. Tingalig tukan si mama nimo. Magpalit ko pa. Diha ka lang ha. Love, nagkila ka man ko. Naluoy kong papa, love. Sa akong nakita ron niya. O nakit siya sa maayong paguna-una. May balik na siya sa pagkabata. Pero bisan pa man sa nahitabo ron niya. Huwag po siya malimot ni Mama. Mahalgit kayo niya si Mama. Sa na nakita ko niya, love. Huwag nagkadahi ko siyang gugma ka mama mo. Hinaot nga. Tingin usab ni Ana ang katiunay sa pagmahal mo na ako. Buing ay. Nagduda pa di ka sa kong pagmahal ni mo. Sa akong love ni mo. Basig ikaw ko hinuon. Tuara ba ka permis biyahe? Dito sa laing nasod pag yun. Ug layo ka na mo nga imong pamilya. Nagtuo ka. Ngawa ko mo pati og kahingawa. Dili ka na may tabulab. Sayod ka gud ikaw ibog tong babae nga akong gimahal. Ambot oy. Giunsa ko nimo paglumay. Unsa? Bitaw lab. Atubangan ron sa lubong ni Mama Philly. Isaad ko. Dili mahitabong matintal ko sila igbahay. Tinuod daghang babae nga duol ra nako. Amiga, kauban sa trabaho.
Pero nasayod sila sa kaliguan sa itong relasyon. Nahibaw sila, unsa ko ka matinud-anon sa kong pagmahal nimo. Ug sa atong Tugay lagi sila si Mama Yaya. Ay, niya na rin to dong. Manguli na to. Naya, nakuba akong airplane Yaya. Inyo hatubi. Dili na mo lupat. Paabuton talag sa papa ni mo, ha? Dili mo ko magkabaong mo hayo, anak. Ay, gano bang naguba man? Layo man to iyang giluparan Yaya. Unya nahug man. Nakuba ang pako. Ay, papalit na lamang og laing kang papa mo. Sultihi lang nga naguba ang imong airplane. La, abot na sila Yaya. Abot na sila. Papa. Ay, mahulog ka sa hagdan, Dodong. Hoy, ay pagiat. Paabutan nga mo sa sila, Lindan. Be a good boy, ha, Lyndon? Kay may work na sab si papa mo. Ayaw pagkiat pag-ayo, ha? Good boy man ko. Ingon si Mama. Good boy ang atong anak, love. Mupatuod yun kung sa isulti ni Yaya niya. Papa, ayaw na lang pag-adto sa layo, di. Hindi na lang pag-work. Di na mahimo, anak. Love ni papa ang iyang trabaho. Pasag di lang. Kung mo retire ron niya si papa mo, di na kumalayo ninyo ni mama mo. Love, yato ka sa airport. Basig balingaw kag pagkiktabi sa anak ni mo diha. Ipahimutang na ng aling ang bag ni mo. At na ta. Oh, di ay. Lisod na kung matraffic. Pero, unsa man, kaya mo ba ang pag-drive paingon din hab? Ako yung mo-drive paingon dito. Naunsa ka ba? Ikaw ko'y nagtudlo na ako pag-drive. Hangtod karon wa kay salig. Kapila na nung kumakadas auto. Sige na, ato na ta. Nak, ihatod ko na si Papa ni mo, ha? Kiss na ni Papa. Bye pa. I love you. Amping pa. Salamat, anak. Tawag-galang ninyo ni mama mo. O baby Green, mag-amping good si papa. Bye. Tanalab. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!